Ah, punta ni. Oh. Oh. Baga. Ala dire ba? Eh, dapat eh, tang. Dapat ikaw muna kay ikaw mong sita. Di ba? Kay nagkuan ko ba sa akong wa mo goy pamlansa o ako pang giana-ana. Okay na na. Ya, kaulo na tong gipangsulti nimo katong pantudlo na ko si Moa. Ako bala na di saad ko sa mama. Bahalag isog kay niyang mama. Di masabtan ang batasan, dating pa na pakaulawan ta pero Kana yun. wala, di ko papiktuan. Di ko papiktuan na yun. Pre, walang natay nalimtan. Unsa man? Regalo. Regalo. Kay mao ba ganahan sa ay. Wa na ko nagdala kay kanawa tong Ponzi bar og Wa na kay puto sa Balik akin, ra oh. gyapon. Puso saging ba? Wa to. Ano no need na. Basta kay tinuod na kung mamulusog yun ta. Wa na ko nagpantalon, nag-shirt ra ko, okay ra? Okay ra kay. Iya ka na. Mura yung piolo. Nag-shirt ra ko kay malas tong pantalon. May nang shirt. Tara pre, unay pre. Mingaw ra ba ilang balay o ako lag wa ra pud. Dahil dahil sa gabay mga gitar-gitar ba? Siya Ang kantahon na to diya Jo Maria. Oh, Sige sa mga tirada, sila. Na diri tabi tawo na. Jali lagi akong ganahan. Sayaw mong duharon ron. Ah, ay, Juan, wala problema. dili. Ha? Ay, sabi, ay, sa kanta ha. Jollibee. Jollibee. Kabalo ka. Estudyante Blues. Ah, hi na. Tesa, tesa, tesa. Unsa ba nang sleeping video ron ron nga? TikTok, mapan TikTok. Ayaw nang ingon ano. Ay kanang natural lang ba? Pangkaraan. Oh, kanang ganahan. Ayaw nang Unsa kitong na moves nga pangkaraan? Kung nakalimot ni mana ba? ana ra. Ay, kanang ana na ba? Kanang Ha, pwede na. Ah, Ay, nagal wala. Sige daw. anong naman ay ana-ana po. Ay, ako ano may ana diya sa tikwan. Sige daw. Try Try card. Sige daw. Nindot tanaw na. Tesa, tesa, tesa. Sudli ko na jo kay Yeah, wako kabalo sige. asa ko mosulod, Yeah, ha? yeah. Bugilo. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may kasalanan. Kagising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nananatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Time sa. Sabi, Dito na ta. dito na lang tayo sa. Dili sa. Sayo. Sige, kanta. Nindo tanawon kung ikaw nagitara mo sayaw kag apil. Ah, pwede gyapon. Di ba? Bukayo. Sige, tingnan ko na to. Amo kanta, pila mo kanta rin. Ako, Kita mo sayo man ta. Back up din ako. Ako yung mukanta Ah, yun. sige, Back up na ko siya. Musayaw mo. Pero mas maayo kung Apil ikaw. Musayaw yung Ah, ako. sige, pwede. Musayaw po kay apil. Tayo pre. Ah, para ganahan sila mo tanaw. Ah, sabi, tayo sabi. Ah, dito na ta. Mahutdan tag kusog diri. Wa na tayo i-perform dito. Tara. Tara, tara. Sayo ka. Tao pre. Naan. Ay. Mingaw lagi. Mingaw na. Mga tulog ko na wa. Tao. Di, katong perform magani bi. Perform. Na lagi na dia. Aligsik mo. Sayaw mo ha. Nya. Ayaw kay palayo dia baka di ka makita sa kamera. Okay. Sayaw ha. Intro ka. Sanay. Ayaw sa left dito mare. Tesa, tesa, tesa. Tesa jo. Sayaw ba, sayaw. Ay, sayo ko. O nagsulod ha kay di Ah, ka sige, kabalo. sige, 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 sige. Intro. Sayaw, sayaw, ba, sayaw. Yeah, bo. Narda. Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, ako ang laging may Yeah, bo. kasalanan. Kagising sa umaga, sermon ng Tesa, tesa, Usa man trabaho ni mo, Jimmy? Peting katula. Ay, dali. Hindi mo mata na sila ron. Di mo. Katul kayo ba? Katula na props ra man sa tuwa para mo. Props na ba, props. Sabi na ni na sila mo tanaw dili. Sige, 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 sige. Sige. Pagkising sa umaga, sermon ng almusal, bago pumasok sa eskwela. Kapag nananatwiran, ako'y pagagalitan, di ko alam ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan, nagsasakta ng damdamin. Ako'y walang kalayaan. Come on, Boy. gawas na. Diyos na ama. Grace! Bisa kung sa ka-strict tayo mo, mama. Di, di ka atrasan. Yeah, boy. Gawas na niya. Ipakita na ako ang ibati sa kong dugan. Imong inahan. Yeah, boy. Wa gyud nay batasan. Pero akong gibalikan. Wa na ko nagdalag pasalubong. Ibalik man gyapon ang padala. Oh! Lamang Yeah, bo. gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan. Nagsasakta ng damdamin. Kanta po dyan, kanta Ako'y po. walang Sabi, kalaya. sabi, sabi. Mautan tag kusog diri, murag way tao ning balaya ni. Na. Saba, kinsa naman pud nang relax lang gud. Kanta kanta na mo rin. Okay na yung trabaho ba ma'am? Kaya lang sagod na ma'am. Balikan sa nato balik kay mag suko pa niya. Kanto na pud tingali ning sige pangharana nimo tong manguyab nimo nino. Ay salamat. Kung nakikita, Hi. kung nakikita, Hello. kung Hello. may kasalanan. Pagising sa umaga, ng almusal, Sayaw yun ko. pumasok sa So saan ba eskwela. sila oh? Sige. Kapag Wala imong mama? Mayo kay wala imong mama? Larong ba wala imong mama? Wala lagi wala akong mama. Wala? Nakaw dito. Wala imong mama? Dagan. Ako'y Ano, pre, Pao? sunod-sunuran, ayaw man lang pakinggan, nagsasakta ng damdamin. Ano maulaw man ka sa kuha? oy? Ala ba pre? Naya ko nimo na ba? Ano lang? Sa utos lamang, Ano day? paggaling sa eskwela. Yeah, boy. Wala wala gid imong mama. Sige, sayo lang mo din kay magistorya mi kadali kay ganan kayo. Wala doon si tatay. Since wala imong mama. Ladoon si nanay. Katulong na lang Hintay. Yeah, boy. Sa Wala man imong mama, unsa may- barkada, sasali ay Ang busali. Sunod mo ron. Naman ang Kuyog na lang ba? Basta. Santa. Ang lakaw Pag mi. nananatili Mangaon ta sa gawas pa sa. Sige, sige, sige. Ha? Problema na. Wala mang Kuyog ka? Gawin. Imong mama. Yeah, man. boy. Ah, wala lagi to. Ito, lakaw to. Galayan. Sige na adi Sa ba. utos Wala lang sabay mi pero oh, lang dito makapadulong ang lakaw man to. Sabay ko sa inyo ron. Good news, good news. Wala daw iyang mama. Ay, tinang hindi ni ron. Wala iyang mama. Di ba? Mukuyog siya sa tama nga ta sa isawan. Tara, karon na. Wala iyang mama. Karon na. Hindi, pre, makay kwarta. Wal Ayaw lagi ko yung may kwarta. Ay, kwarta ba? Wala daw iyang mama. Ah, Kuwang wala na ha, wala na ha. Kuwang nasisisi Gara na gyud ako. Kuwang laging may Gara na gyud akong anak og mayo ba. Una unag lalaki ba. Pagising sa Di mo wala umaga ka. Unang Buat ang almusal tubig be. Pagpumasok sa eskwela Diba? Ako ang nakikita, ako ang laging sisi. Ako ang Grace! laging may kasalanan. Usay, usay ingon ko nga wala ko? Usay ingon ninyo nga wala ko? Wala iyang mama. Ya, but-buto rin bayanan eh. Naman, di ka musaka dre? Di ka musaka dre? Gara-gara ka, ipalipat-lipat aray ko nimo. Dayon ka. Sabi mo kung Saka dire. Di ka musaka dre, mahapit kag kabasa dre, bubuan ang tubig. Di ka musaka dre. Kuyog ko sila ma ba? Di ka musaka dre. Hindi ka rin mata. Ha? Di kuy kuyog. Mo sa pare, mo na pare mo porma ni adto dire. Te, napay may ulit tao din niyo. Ingon lang ko si Mate nga. Mubalik ko bisan pag unsa ka ka-stricta. Ang tusong, ang tusong ko na imong batasan. Ang tanaw Sabay, kay. Grace. Ingon ba ko si mama mubalik gyud ko. Mamo tubig isawan ba? Wow, gahi na kay mong ulo ha. Napay mo kaulo. Sir. Ayo, gara na kang bayana. Lalaki. Di mo manguli. Ako mong inini tubig. Di mo manguli. Okay, mga pe, may tamit diba? Bisan pag bubuan ko nimo init tubig di basta kay magpabilin ko diri. Magpabilin gyud ko diri. Bisan pag init tubig na imong ibubo di gyud ko mulakaw. Basta kay di gyud kumadlo ka ng init tubig ni mama nimo. Kanang init tubig, daghan na kay dyan na di gyud kumadlo ka na basta kay ikaw ra gyud. Ano na? Grace, di Nagpabubog yung guro ka no? Di gyud kumadlo og init Di tubig. ka madlok? Di gyud kumadlo. Di gyud ka mahadlok? Di gyud kumadlo. Hulat gira. Kumadlo ka ng init tubig. Kumadlog man kayo tubig naman na tubig Gani, naman tao. tubig naman asang kumadlo. Di mo hawa, di mo hawa. Di mo hawa, di mo? Ay, yawan gyud ko init tubig. Ah, Ha? ah, init, init kay init tubig. Balik pa mo, mabalik pa mo pangarana dire. Balik ya, kay. Balik pa mo. Tay mo ba? Bisan pag nalapwaan ko na yung tabangi ko gubod. Hindi Sige. mo magwanhan, hindi mo ha. Natunis ba? Yala ba? Tunis Abutin ba mo. kayo? Bantay mo balik ko mo ha, bantay mo balik ka mo, bantay mo, bahala. Mubalik pa ko te bisan pag kalayo na daubang ko nimo basta kay makita nimong gigugma. Bahala ko na bulit ako. Di, balik ko ti kay Mubalik ko, mubalik. Yun na mo, gasolina lang pa dito ninyo. Mubalik gyud ko. Ah.